So, good evening guys. Padulong na tani matulog guys. So, kanilaging magka-mature na ta guys. Mao na ni nindot na kita lotion guys. Kay nagngulngol naman ang atong mga luta-lutahan guys. So, mao na ni guys. Namura na tag naigog tari ani guys. So, mao na siya diha guys. Nag-bandage na kay sakit na kayong kasuan guys. Magngul-ngul na siya guys. So nindot ka na siya diha og lotion guys. Oh, see? Ano na siya guys. Ingana na jud na guys. Basta magkatiguang na ta guys. Magka-matured. Sila nga to klarohon. Magka-matured. So mauna na mahitabo guys ang ato ang kuan guys. Mura na tanig naigo sa tari guys. So ingana na siya diha guys. Oh, see? Mura na disable. So mura to guys. Taghang salamat ug maayong gabi.